Subay sa pagsaulog sa World Breastfeeding Week sa nakalabang simana, atong ibida ang istorya luyo sa nag-viral nga hulagway sa pagpasuso ni ining inahang pulis sa bagong nahimugso nga puya. Sayran ta ang istoryang tatak spread kindness, pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Mipatigbabaw ang pagkainahan nining usa ka pulis human iyang nakita nga daw gigutom ug giuhaw ang 28-year-old baby sa inahang nagpakitabang kanila. Ang matinabangon nga inahang pulis sa hulagway mao si Police Staff Sergeant Marcelina Theofis sa Hitape Municipal Police Station kinsa aduna usay tulo ka mga tsikiting. Asoy niya nga mas naluoy siya sa inahan ug masuso niini human ang bata man gud nagsige og hilak iya lang sigbiya-biya. Mao nga naka-decide ko nga ako ang gipadidi ang bata. Dugang niya nga ang inahan sa bata gihambin og postpartum depression samtang nangita silang Pinoy-anan ngadto sa Bohol. Minsahe niya ngadto sa publiko, Bisan man og dili to nako anak or kadugo, siguro sa bisan kinsa man siguro nga nanginahanglan og assistant or amo ang pagtabang isip PNP, andami og tagana nga muhatag kutob sa among makaya. ang gipakita nga dalaygong buhat ni Police Staff Sergeant Theofis nagpamatuod lang nga wala gayo gipili nga oras ug lugar ang pagkainahan ni ilabi na kung kaayuhan sa anak ang hisgutan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.